Hi guys, good morning. Welcome back sa aking YouTube channel. Tanaw guys. Mao na tong morning nga kuan. Morning grits ang alaga nga iring gidalhan mi diri og sudan. Charot lang. Gidalhan bit nagdabit og iring og ingon ani guys. Mura man siya has guys, pero dili siya has guys oy. Kuyawan si mama guys kay pag niya sa kusina niya hala. Unsa man ni abi ni siya kahoy kunon sa kay mura magduha si kahoy ba og dili sa kong itawag. Sa mo tong idol ko din ha. Tanaw pa abi pud na hughas. Pag una nang tanaw bin hughas. Sa kuan siya guys. Isda siya nga kasili nga igat. Muna siya gitawag og kasili nga igat. So, wala na siya ulo guys. Ang ulo gikaon na sa iring. So, mao na yan habili niya lawas na lamang. Kaya ang gikaon naman sa iring. So, ingon ana ang porma sa kasiling igat. Muna kasiling igat diri sa bukid guys. So, gitukob na siya sa iring kay ijang gasa siyang anak. O, diba? Ingon ana ang iring. Ijang gasahan ang ijang anak. So, wala na siya ulo kay gikaon naman niya. Kasili siya eh. Kasiling igat. Mura hadid pug hasid sa eh. Itong pud sa kuan ba? Kasiling igat. Tulay tumoy dai lapad. Oh, lapad og tumoy. Kasi aghas kay man ingana. Dili lapad ang tumoy sa igog sa has. Dingin. Lapad ka adto. Klaro na sige. Kasi kay hamis sa sidja, dito sidja para sa has nga. Nang igog paghas dingin man. Dito sidja para sa has nga nahihimbis ma, hamis sa sidja. Na, lapad po, og ikog, kinalaparan ka adto. Mga gito ako kasiling igat. Tambuka ra ba ni jama? Tambok ito na kaso. Basig na dinhanis tangkungan ni jagi kuha. Dili ako sa. Kay na may dang tahop, na diha dinis tahop pa nagkagi. Patay nakuha dai sa anang kusag mo ang buwan. Ag iring ba dyan ha ba dyan ang kuan ma? Tangkungan ma, kapag ganing nagpalibang ko nilang tubig ni mo pilit dito na kus kalsada dito mabaw ba? Na mo dyan nag-green og mata na sa tangkungan. Wa dyan hulon ni og iwag sa flashlight. Green mo dyan mata dyan matunggi. Wa dyan hulon ni ag iring man di ay. Kasiling igat. Tampok na ba si Jao? Tambok ito ng igat. Nga na sila. Oh, tambok ka adyo? Lala. Kinatambakan. Lami aani prituhon. Ikaw na dito. Si kasiling igat. Ito ang ilabay guys. Si kasiling igat. O yan, ihadlok sa iro ma. Lagi. Mop. Mop. Hadlok si Murphy. Kinsay mahadlok ani. Hadlok ani toy. Hadlok. Ari tani to bilangking biki kanis to bilangking. Isag man si Jaco no. To be bilangking to be bilangking. Good morning to bilangking. Lo. Bisa madlok ko. Hadlok din hadlok. Abi ko isag ka. Abi ko isag ka. Das iring siguro ni dito sa kusina. Murag na ani sa ando ba? Diyan tang kung kay nay amay mga tahop-tahop. Tambok ba ka do? Mahal ka? Ari tubig, ambugiro mis tubig. Ambugiro lagi awa. Aksi iska di ba na ko? Do nakaduwag dia, do. Si iska to, nindok si iska to. Hota mitos ka. Mga giniokan ba? Nakai. Mga kat wala. So mawala ko siya guys, gilabay na nako guys. So ingon ana ang porma sa kasiling igat. O di palami kay siya prituhon. Dito guys, mawala to siya guys. Bye. Thank you for watching guys. Ingat.